Mga ikaigsunan ko diyan ni Kristo, magisgot kita, families can be together forever, strong heavenly Father's plan. Mao kini ang plano sa Ginoo, bag-og walay katapusan nga pakigsaad sa kaminyoon. Ang kaminyoon nga gipahigayon ubos sa balaod sa ebanghelyo ug sa balaan nga pagkapari mao alang sa mortal nga kinabuhi ug alang sa kahangturan. Mga takos nga mga lalaki ug mga babay nga ingon nga bugkos sa templo diha sa kaminyoon mahimong magpadayon ingon nga bana ug asawa sa tibuok kahangturan. Mao kini ang plano sa Dios kay nag-ingon sa Mateo 16:19, bisan unsa ang imong pagabugkoson sa yuta, pagabugkoson sa langit. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, tataw kayo, klaro kayo kay nag-ingon sa doktrina ug pagigsaad 131:1-4 aron makaangkon sa kinatas-ang ang sa celestial nga gingharian ang usa ka tawo kinahanglan mosulod ngadto sa bag-o walay katapusan nga kaminyoon. Nusayod ko mga kaigsuonan, kini ang kaminyoon, mao kini ang plano sa Dios para makasulod kita sa bag-o walay katapusan nga pakigsaad. Kay nakaingon man diha sa 1 Pedro 3:7, ang bana ug asawa nga manununod sa grasya sa kinabuhi. Kung kita manunod sa grasya ug kinabuhi, kinahanglan gayud kita nga mosunod niini.